Ayo. Ako si Rini. Ayo. Ay na mo diri. Ayo. Ayo. Ako si Rini. Rini! Uy, bisig kawatan ka! Bisig kawatan ka! Ay na mo ko. Ano mong subdivision? Dahil mga bahog, uy, bahog dira! Lakaw, lakaw na! Uli na, uli na! Uli na to! Uy! Uy! Pagin ako na-absent na. Ano ba isa ka sapatos ani nga nawala naman? Ano ba isa ka sapatos ani kuan nga nawala na iya na ba gagamiton? Nagkaawat na mo, eh! Katong nangayog ko kanina, nagkaawat na! Dagan-dagan! Wala ako na-absent, eh! Ano naman ni gugura? Iguguro tani mo. Ay, akong guguron! Guguron ako dam! Dagan sa Ay kapulpul nimo, buanga ka. Itakong ka naman mo sa imo ulo ka na nga sapatos karon.